Sa laing bahin, gibisita sa Bisaya Gyud Team ang City National High School o Corales Elementary School aron atong mahatagan og katabang ang mga magtutudlo og estudyante. Ato kining tan-awon. Sa gihangyo ni Teacher Sofia Gumahin sa Corales Elementary School ug Teacher Marichul Concon sa Cugman National High School na matabangan sila sa ilang kakulangon sa bond paper. Ang Bisaya Gyud Team gitubag sa dayon ang ilang gikinahanglan. Giadtuan nato ang Corales Elementary School ug atong naistorya si Teacher Sofia Gumahin, grade 2 teacher ug iyang giambit kanato ang ilang kahimtang karong nagsugod na ang klase sa mga estudyante. Sa among modular modalities sa Corales, so nakita namo nga ang mga module dili gyud siya 1:1 sa kada bata. Naagyoy kulang. So fortunately na ila-ila nako ang Bisaya gyud. So nag-join ko ani nga group pinaagi sa effort pod ni Ma'am Balyescas Hazel. So nangayo kog tabang sa Bisaya gyud, nag-ask ko og bond paper para sa among 300 ka people sa grade 2 level. Samtang sa hangyo usab ni Teacher Marichu Concon, giadtuan usab nato ang Cugman National High School. Ang amo karong tahas isip maestro og mga maestra ang kining pag-produce namo sa materialis diin amo gayong masinati namo ang kakulangon gayod sa amo ang mga materialis sama sa bond paper, pero kami mapasalamaton kay ang Bisaya gyud ang naghatag og suporta kanamo alang sa pagpadayon sa kini atong gitawag nga modular learning alang sa atong mga estudyante. Tungod niini, ang Bisaya gyud naghatag sa bond paper sa duha ka tungaan aron kita makatabang bisan sa gamay na pamaagi ug maabot ang ilang tinguha na tanan kabataan sa ilang tungaan mahatagan sa modules karong mibalik na ang eskwela. Daghang salamat Bisaya gyud. Mapasalamaton kita sa Isla Sagip Dagat Ako o ISDA na atong kapartner sa paghatag og tabang sa mga magtutudlo. Daghang salamat sab sa mga magtutudlo sa Cugman National High School o Corales Elementary School sa pagsali kanato sa Bisaya Gyud.